Adunay pahibalo guys nga magasibak ang barangay sa coastal area. Mando ni Mayor guys nga ang tanang coastal area himo og pagpanghinlo. Duha ka grupo ni guys ang diri sa may suba. Ang grupo ni Kapitan nga ang council og ang Luna Limbs Hospital. Apel po sila guys, kibali party sa health. Mga panglaos pa nilang gi tanaw. Tabang po sila hinlo sa palibot guys. Sabado ni guys, buntag, alas 6 sa buntag. Pizza 16 sa buwan sa September ang maong pagsibak. Ubay-ubay mga ni guys. Iduwanan sa among buotan og kugihan nga barangay captain si Ireneo P. Gamos. Tagay naman to. Wasingag dark pa earth. Lainom po na. Yes. Ano ni nga stop di ay? Ma'am. Saan nga stop ni? Hospital. Hospital. Regionalim. Lainom po na. Kini pod guys, mao pod ni ang grupo ni Kapitan. Ato makita sila guys, oh. Kauban siyang council. Lainom po na. Mao ni ang Luna stop guys, mga kugihan kaadyo. Daghang salamat guys sa pagsilip ninyo sa akong video. Bye-bye!